Karon guys, mga bilis ako sa bintana. Kay hayag na sa gawas. Oh, gawin ako sa pikas. Hayag na ang balay. Nagmata-mata kog sayo guys, kay gutom ko. Mata ko mga alas 4 kadlaw ang tod na hayag. Mata kog sayo kay gutom kaon. Ang ending nang nilhig sa gawas. Naaon ta ko'y bahaw. Napunta sa silhig-silhig, naglungag sayo. Nawala na ang kagutom. Karon mo, padayon ko og timok guys. Kay na ako'y sardinas. Baka naman. Mangaon guys. Kain tayo. Bahog taog sardinas. Onya, tagaan po nako ang itoy ani guys. Kay lamian sila ani bahugan sa sardinas. Nawa naman ko panghunaw. Kinamot dayon. Dili magaway. Karon guys, naman naman kog lungag, silig-silig. Pakaon sa itoy. Manghugas na pud ko sa mga plato. Guys, gikan kayong kamunggay nga nakuha siya dyan. Daghan kayo guys. Grabe. Kani ato ni ihatag ato ni ipadani ayan kay ano ni ayan dito. Para ni sa ako ang usa ka maguwang dito guys. Daghan kaayo nya mo na ning ako aning haros undri wala kasi manang ako sa mag hinay-hinay og haros unya na pay laing mga utanon. Butang sa kadira. Di apa gyud okra talong buway sikwa kangkong. Kani tanan ipadani niya dito kay nakutan siya. Tapos kani yasad ni gamito dito. Kiraghan sa kamunggay. Human ako panghunaw. Ready na ko maghagpat. Wow, daming malunggay. My favorite malunggay. Lamig ba dyan yung kamunggay guys. Kinsay mo ka ulo kamunggay niya. Maghinay-hinay na ko garos. Okay mo, dapat siguro na eh. Ikaw na. Sakto na eh. Unsa man? Lingod-lingod. Oh, isago lang na rin. Tuwa pa guys, nadagdag na pod ang malunggay. Unsa man na? Buntong, nagay oh. Di ano na eh. Madapa na yung utang eh. Di ano na. Pero na eh. Magbilin nga na. Kanang. Mga kong haros dere sa kaplanggan. Ang uban to ani manang. Ang mga mugbo, ang mga gagmay, ako aning utanon dere. Din na lang ko. Taman guys. Thank you for watching. Please like and subscribe.